Tagala, kumusta? Welcome sa itong panag-uban karon sa itong programa. Madari lang sa Nico Casal TV. Alam may maayong adlaw nga na kaninyo ha sa itong mga kegsunan, mga sukit na itong mga Panginoon. Now, niining bahin na mga igala. Atong hatagan o pagtagad kining pinakadako karon nga isyu. Dari na sa atong nasod. Bilyon-bilyon nga kantidad mga igala sa flood control project adiri na sa atong nasod nga ngayon nga masayran sa kinabag-ang katauhan nining nga mga panahon na ilabi na kay ang atong nasod mga igala di magdi kalimon nga nag-atubang kita sa grabing kapobrehon kamahal sa mga palitunon mga problema sa kining panahon nga adunay kalamidad ilabi na kining baha ug daghan pa nga mga problema mga yan unya nga problema nini makaigsunan bilyon-bilyon nga kantidad ang kunuhay may galang gipanghimo niining flood control project adiri na sa atong nasod. Murabag nahimo lamang nagatasan sa gobyerno. Panahon ni kanhi President Rodrigo Roa Duterte mga igala nawad-an na gyud nawad-an og pagsalig mga igala si kanhi President Rodrigo Roa Duterte. Unang adunay mga proyekto kaniadto mga igala, adunay mga proyekto nga dili na nila iagi sa kining DPWH. Ilan na lang gipaagi may gala sa kining DSWD, ilabi na katong kalahi program, the best kay itong programa mga kaigsunan. Nganuman gumikan kay bitingon man ang makatauhan bitingon ang makatauhan sa maong barangay kung unsa ang mga kinibitaw nga importante nga mga proyekto kung dito mahibaw ang nagdala kung unsa ang ilang nga mga yango-ngo nga ilang kining gikinahanglan nga mga proyekto mga kaigsunan. Gwapo to adunay mga street lights og mga simentadong dalan motoy pinaka the best nga gihimo mga higala gumikan sa build project sa atong kining kanhi presidente diri na sa atong nasod karon mga kaigsunan sa panahon ni Bongbong Marcos pinasay pod ni mabitaw tong matod pa sa iyang mga supporters nga paglingkod ni BBM ang nitabo adto mga higala iya mandayong kining gitanggal giwala niya ang kining presidential anti-corruption commission iya man itong nagiwala ang nagdala kaniadto may gala si Brilgo Bilhika muna mga kaigsunan. So nawala man to, sayang ba ito? Sayang to. Kay ang may tabuon taad to may gala, moto siya ang mukoy-koy. Moto siya ang mututok. Musuroy sa mga nagkadaiyang nga mga ahensya sa gobyerno. Mo imbestiga kung aduna ba ya kalapasan, aduna ba ya korupsyon. Mapunda to mga kaigsunan, giwala man na. Giwala. So matod pa sa iyang mga supporters nga huwatan daw, pasagdan daw si Bongbong Marcos sa iyang nga diskarte kaya sa ilang tanaw mga gala nga may laki mo daw ni. So moto mga kaigsunan now karon ang nitabo mga gala na sulod sa hapit na sulod sa tulo ka tuig kay ikatulo naman yang nga sunang mag-upat na katuig mga gala ang nahitabo. Grabe nga kinawata sa gobyerno.
adunay mga congressman, mga kaigsunan nga maura man day ang nagpahimulos og maayo. Ilabi na ka to siya congressman ko pagkangilingig kaayo. Grabe nga mga flood control project mga higala under under sa iyang kining pagdumala mga higala. Usam nito ka kontraktor. Usa ka kontraktor may higala na nag-iya og construction na company. Mo ay naggunit mga kaigsunan. Mo ito nga matingalat na mga higala. Matingala gid ta. Kung sincero pa ang atong presidente mga higala. Ako di magid kumutuo mga higala nga wala kalabutan ni ini. Kini si Speaker Martin Romualdez. Di kumutuo. Muna nga ang ayan gid ni makaigsunan nga tanggalon, imbestigahan ni sila. Imbestigahan ni sila mga kaigsunan. Gumikan kaya kini sila mga kaigsunan, amo ni sila ang nagbuot sa pundo. Kung kinsa ang mga angayan nga rilisan ng mga congressman, mga higala. Mabito nang makaingon ta mga higala, labon si General Torre. Maura to ha? Supak daw ni Torre ang rules. Ang ruling may gala sa kiring na pulkom. Gitanggal dayon. Pero ang mga congressman, mga kaigsunan, wala giimbestigahan. Mga empleyado sa DPWH may gala, Secretary Bunuan, kinsa man ang tao, kinsa man ang nagbutang anak, walay lain. Si Presidente Bongbong Marcos, unya karon may gala, nagpagawas og pamahayag ang presidente, gadako gyapon niyang pagsalig. Dako gyapon niyang pagsalig ato na kang Secretary Bunuan. Wa ka malipong considering sa nahitabo karon. Pagkagilngig kayo. Bisan pa man sa mga nahitabo karon may gala, flood control project, nga halos walay mga kabilya, puro balas mga kaigsunan. Grabe nga malusong nga transaksyon. Wala gingon nga giday gyapon. Aduna pagyapoy pagsalig si BBM ganito lang sa sekretary sa DPWH, Secretary Bunuan. Unsa ka nga klaseng official. Murabag ang naitabo ni ini mga higala. Ang naitabo ni ini. Murabag nang hunaw ang atong nga presidente, President Bongbong Marcos, nang hunaw siya, unya iya kunuhay gisuroy mga higala. Murabag gisuroy kunuhay niya ang mga area nga adunay mga flood control project, gasusi mga higala. Pero gumikan sa iyang utang kaubot dili siya makatandog sa mga kontraktor mga higala. Oy. Di siya makatandog. Ultimo ang DPWH mga kaigsunan, dili siya makatandog. Kaya kung tarong pa siya nga presidente mga higala, adari na sa atong nasod, aduna pa siya kining strong nga leadership ang higala. Iyan ang gipang-imbestigahan. Gipang-imbestigahan na niya mga tao may higala nga nakasapi. Sayang lang, sayang lang makaigsurat ng paingon niya nga mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo sa ginagawa niyo. Kayo lang ang nabubuhay. Unya karon. Di mo na pwede makaigsunan nga sige lang kagsuroy diha sa kadagan sa flood control project sa imong administrasyon, imong suroyon. Ang pangutana karon sige na lang kagsuroy.
Papriskon. Unya, sige lang ka og kining imong basulon. Sige lang ka pang basol sa mga imong mga kaila. Kauban ng mga opisyal. Imong alipores. Katong mga congressman nga nakapahimulos sa mga proyekto. Imo mga tao. Klaro man yung mga kaigsunan. Klaro ni ba? Klaro ni nga huwag gini padulngan. Karang suri-suroy sa presidente. Wala padulngan. Karang giingon niya nga survey. Survey mga kaigsunan. Wala padulngan. Huwag na pinakatinuod. Kay nasayod ang mga katawhan diri na sa atong nasod. Daghan nakasayod nga mismo ang presidente Miguel diri na sa atong nasod. Kasayod na siya kung kinsa ang nakasakit, kinsa ang nakapahimuros. Pero gumikan sa iyang utang kaubuton mga higala, dili strong ang iyang leadership, mo hinungdan mga higala nga dili gid siya makatandi. Kaya kini Miguel nahitabo pa rin sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, impas gid ang mga kawatan. Maulawan yun. Nganlan man yun. Nganlan man. Karon ang Bongbong Marcos. Nabay na nganlan. Naabay ginganlan. Muta na daw ko rin yun. Naabay ginganlan. Ayaw magtuo magagsunan niya. Wala makasayad ang atong presidente. Kung kinsa ang nakasakit. Kung kinsa nakapahimulos. Kamugali. Mga naminaw karon, mga katawat, nasayod gati. Kung kinsa na mga pangalan. Mga congressman, mga higala. Ang ato labakang presidente, dili masayod. Diba? Muna problema karon. Naangayan nga tutukan sa atong mga kadagkuan, mga tag-as nga mga opisyal. Diri na sa atong nasod. Kay sayang kayo ang pagsalig sa mga katawhan. Nganing nga mga panahon na mga gala sa administrasyon ni Bongbong Marcos, bigara agad ang mga kawatan sa gobyerno. Muna gingon nga, grabe. Sa panahon, abay totoo nga makaingon ta mga gala. Sa panahon nga ila pang ilang gusto nga ma-impeach siya Sara. Grabe yun. Grabe ang pagpaningkamot may gala sa Malacanang. Aron lamang nga ma-impeach mga congressman, grabe nga pinirmahan. Lagi, ila laging impeach ba nga gala? Pag ma-impeach na kasuhan, na dili na makadagan. Kung may problema ka, ilaging impeach. Aligasyon mga gala, ultimo ang kuwagali. Ilang aligasyon may gala nga pila to? 100 pila to? 150 million. Ilang aligasyon may gala nga gikaw-kaw daw ni Sara. Ultimo ang commission audit may gala. Taas nga opisyal sa commission audit. Wala. Wala record may gala. Dili makasulti nga gikaw-kaw. Wala mag-ingon nga gikawat ni Vice Presidenta Sara Duterte ang mao nga 150 million nga intelligence fund, confidential fund. Unya karon kato mga nanggirali kaniadto, sila si Father Reyes, Laila de Lima, Anak Pawis, Kabataan Partilis, kato mga ECT, sila si Franz Castro. Asa naman to? Katong kusog kayo manggirali. Laila de Lima. Asa naman to? Nitingog ba si Laila de Lima? Sila Tebellanes? Risa Hontiveros? Di magihalos
tingog makaigsunan, di mo maka-question. Ni absent manggali dito nga pinakaunang hearing mga igala gipataw ka mga kontraktor. Asa man ni sila? Nitingog ba sila karon? Asa man to ilang giingon nga panalitan ang kwarta sa taong bayan. Taong bayan, ha? Puro lang taong bayan. Makatawa ta ba? Kaya sa panahon nga gusto nila nga ma-impeach si Sara Duterte, grabe kayo dahil nadilima. Mga congressman nagpinirmahan yun. Pagkangilnig kayo, pagkabaga og dagway. Baga kay dagway. Sila si Risa Hontiveros, si tingog ba si Risa Hontiveros? Sila si Soto, asa man ni sila? Nitingog ba ni sila? Asa man ni sila? Di ba? Mga congressman, quadcom. Nga matod pa nila nga kinahanglan nga bantayan ang kwarta ng taong bayan. Asa man ni sila? Nadunggan ba ninyo ni sila? Wala. Gumikan kay ang gusto nila mga igala matanggal ang atong Vice Presidente aron nga magpaharuhay sila. Mamalay insakto diha, mamalay klaro diha. Nakadog ba mo ni mga tawhan? Katong mga tao kanadto nga gusto mo ma-impeach si Vice Presidente Sara Duterte. Nitingog ba ni sila karon? Nitingog ba ni sila? Wala mo tingog matekson gumikan kay aduna sila personal interest. Gumikan kay gusto sila nga pasagdan sila sa ilang pagpahimuros sa kwarta sa gobyerno kung di niya baoy nakapalisod natong mga katawhan na diri nasa atong iso. Mabalik tinuod niya ang atong presidente karon nabay nahimo nini nga problema. Wala mga higala. Ang ilang gihatagan ug pagtagad gapukos sila. Kasayad mo, gapukos sila nga ma-impeach si Vice Presidenta Sara Duterte. Aron nga wala na makatandog sa ilo. Tinuod man. Si Marcos dili man ni makadagan. Pero sila Martin Romualdez, iya man ang mga Alipores, konsabo man sila. So, sila lang Japon. Kinsa man ang makaruloon. Na mga flood control project may galagi pang tapakan, mga simento. Sa yunan ka. Gikan sa paglingkod may gala ni President Bongbong Marcos. Muabot na sa 1.1 trillion trillion ang flood control project. Mula ito mga kaigsunan, ang 550 billion moto'y questionable. Nga naman, nangahagsa mga igala. Adun na mga ghost project. Nga nakabutang mga igala sa record sa DPWH, nga completed mga igala. Pag-abot dito, wala dihay proyekto. Kisa may basulon ini. So muna yung mga kaigsunan. So inaot pa nga mahatagan og pagtigad na kining nga maong hisgutanan. So sa tanan mga suki na nga mga tig paminawan, alamay niya adlaw nga na kaninyo og dalaygon ang Dios. Ayo-ayo nga na kayo. Bye-bye.